Si Yesu Kristo na tayo maway nagdanag sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga panimalay pinaagi sa gugma. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong tubag sa pagampo, pabilin uban kanamo og bendisyoni kami. Pabilin uban kanamo ug bendisyoni kami. Ginoong Hesus, uban ni Santa Maria ug ni San Jose, gimugna mo ang usa ka balaang pamilya, pabilin dinhi sa among panimalay, ug tudloi kami sa pag-ila ug pagpasidungog kanimo isip among mga pangulo. Magampo kita. Pabilin uban kanamo ug bendisyoni kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.